Pagsili, espada, para lamian kayo. Kanamit gid. Napay dagko butiti ano mo dagko pa ano? Kaya no? Murag na po man siguro pinakadakuan ng ano ko. Steak, bukite, Lami kayo siguro ni fish siya. curry. Lami siguro ni kayo litsunon siguro. Wala sa katinaw, nag-lechon naman may ani. Wala po kaon na. Post ganina ako sa kuha ni Kuya nimo. Nasa ko ni kuya. Ipos nimo. Nag-lechon siya. Pamunggod. Naamo gud nag-lechon siya ato. Butiti dito. Pwede Ang din. panit ani kay chicharon nun. Ang buwad. Pwede din nasa chicharon ng panit eh. Wow, sabaw lang, lamian. Basta-basta magluto aning butiti guys kay ibaw na mo makakuan na poison eh. Sa dili ka mao maglimpyo. Inalagyan mo. Try pwede mo limpyo mo luto ani. Oh, expert lagi. Dapat magluto ani kay kabaw mo Ang kikikuangan mo to skuha. Kuha. Tilaway ko no, kung parehas ba sa imo ang luto. Oh, dara mga original galoto duha ka buok ko, magkasawa. Wow, kadamit. Kulang, kamay.